Asa man ka? Surira. Gani gahapon diri ka, gabi diri ka. Nagunsa na po ka karon diri? Nagdaglag ra. Fulba ari diri lingkod diri. Surira ako dari ba? Lingkod diri. Lingkod. Diba ako? Lingkod. Eskwela ka karon sunod. Sa may grade nimo. 9. Fulba oy. Grade 9 na ka? Asa nga eskwela? Sa dapit sa itrabuan ako. Ang trabaho na ka? Fulba, pwede siya trabaho nimo. Nakusildo. Ano sa trabaho nimo? Kuhan ka ng san? Ano man? Ah! Saan na siya? Kuhan! Magwaswas. Bandira ka? Bandira ka? Bandira. Yaw. Kulbaanin mo eh. Lugoy ba ni pila misildo ko? 2,000 million. Wow. Nana kay napalit sa imong sweldo nga paglabandira. Oh, oh. Sige palit nimo. Kuhan ka ng naglaan sa mga bata. Anang hatag ka? Ay maayo kay nang buhat nimo bay. Nanghatag di dulaan sa mga bata. Bye! Oh, grabe ko yaw. Sige palit to nimo. Motor para maka-checks ko. Dugay di maka-check sa may motor. Oo. Okay, unsa ko mo nimo be? Una na kay motor. Isuot ang daan dali ang. Hatod. Tud. Yaw. Masahirot ko. Masiro ka sabay. Ha? Sabay. Sabay. Chik. Nandun ako itong bag mo ba? Ayun, nag-inom. Ano gusto inom? Tagsa naman itong inom. Tagsa. Daw, gano'n mo. Ay pastilan, yun akong di malasa. Nakakain na lang. So weird.